Anaso pa't ka mga lechon baboy sa barangay Makabalan, Cagayan de Oro City ang gikumpiska sa mga personal sa City Veterinary Office tungod walay mapakitang papeles. Among mga lakang kabahin kuno aron maproteksyonan ang syudad, batok African Swine Fever. Ano ang report? Kini ang kuhang video sa netizen nga si April May Haspe aton sa nitabong pagkumpiska sa mga personay sa Cagayan de Oro City Veterinary Office sa upat ka mga lechon baboy nga gilechon sa barangay Makabalan. Kita sa video nga ang maong mga baboy gisulod sa sako sa mga personahe sa City Vet ug Barangay Council. Sigon sa Barangay Makabalan Council nga nasayod sila sa mong hitabo ug ilang gipasabot gilayon sa ilang mga residente ang laka nga gihimo sa City Veterinary Office. According sa atong bio officer, ang maong baboy gikan sa Maramag, Bukidnon, sumala lugar sa papeles nga gipakita sa katong litsunero. So ang papel is gi-examine, iyang gi-relay dito sa City Vet Office, so kulang. Nasubo man, apan, nagpasalamat ang council, sanglit mituman rasab ang mga residente ug misubay sa balaod. Apan giklaro sa barangay nga ang maong mga baboy wala pa kuno nakumpirma nga ASF affected. Sa to say nga wala gayud motugot ang City Veterinary Office because wala nagid sila chance nga ma-confirm nila or makuha nga ASF free ang maong litson kay luto naman. Pagpaklaro sa City Veterinary Office nga ang ilang pag-imbargo sa mong mga baboy kabahin gyapon sa ilang mga lakang aron mapugngan ang pagkuyanap sa African Swine Fever. Wala sila mosubay sa atong meat inspection code kaya namaligya manggol sila klitson. Unya, kanang klitson manggod nga tagtaron dahil ibaligya, dapat si slaughterhouse na siya ihawon. Unya sila namaligya sila nga walay meat inspection ang naitabo. Pagpaklaro sa City Vet nga ang mga nakumpiskang baboy ilagyod gidispose subay sa pulisiyang ginapatuman. Niligid ni mga on anang na-confiscate sa kanang inana. Among gihimo, among gi-police blotter, umanda yun, among gilubong kay naman may lubnganan sa mga baboy nga na-confiscate. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.